Salamat diay kaayo sa sudan ganina, te, kay kuan kay nagpaabot ko ganina, te, kay lami kaayo ang sudan, te, kay wala gyud mi sudan gyud, te. Sa te. Alay, ate. Wala mo na Sandy Bar na nga. Sudan, te. Salamat kaayo sa imong sudan, te. Bate-bate ra nagkaon ng mga tag. Guys, mao na ni karon kay bago na kong alot karon. So murag gihapon na jud ko na. Mataas akong ilong ug naka nilapad pud akong agtang, guys. Ay, so lami kaayo, guys, kay basta kay ni glow up ko karon nga nakapaalot ko. Paano masabi? Paalot ko. So nakuha ko ginagmay no. So kanay napon may nangaligo dire. So napoy nag-trip. Oh my God. Oh my God! Wow! Be, dako baguro ni kuhan talulong. Por na pa nagkuot sa iyang lubot. Oh my God. So, karon ko, guys, sa karon mga igala, nagkuhan ako na kuhan mo ko na. Namuti ko ron. Oh my God. Te, salamat diay kaayo sa sudan ganina, te, kay kuhan kay nagpaabot ko ganina, te, kay lami kaayo ang sudan, te, kay wala gyud mi sudan, te. Sa te. Alay, ate. Wala mo na Sandy Bar na nga. Sudan, te. Salamat kaayo mo sa imong sudan, te. Bate-bate ra nagkaon ng mga tag. Okay, alright. Daghang salamat og thank you for watching my video. Ladies and gentlemen, this is a Greg De Opinion, Tabo Tabo, on my service. Gunggong!